Usa ka dakong meeting di avance ang gipahigayon karong adlaw sa usa ka local party dinhi sa Davao City. Atong sayron ang mga katikaran dinha karon sa Ross Avenue kauban si Argil Relator live. Argil. Sara lauman ang mga kandidato gikan sa hugpong sa taong lungsod party nga motambong si Pegayon karon nga hapon hangtod unya gabi nga meeting di avance sa karon ato makita no dagsa na mga taga-suporta nga niabot dinhi sa may rotonda sa may Rojas Avenue, corner Ponciano Street. Gisugdan ang programa pinaagi sa performances sa mga talentadong Davaoeño performers nga nipalingaw sa supporters samtang naghulat sa opisyal nga pagsugod sa programa. Gilauman ang pagtambong karon sa mga kandidato gikan sa 1st, 2nd ug 3rd districts nga mga konsehal ubos sa HTL. Gilauman sa pagtambong sa the third 10 senatorial candidates. Hugot nga seguridad ang ginapatuman sa dinhi alang sa mga taga-suporta kung asa dunay mga taga-CSO o mga kapulisan nga nakadeploy dinhi. Sa karon magsugod ang official program o sumala sa COMELEC no hangtod ugma lang ang kampanya sanglit dili na pwede mangampanya a day before o sa mismong adlaw sa eleksyon. Sara. Okay, daghang salamat Argil Relator.